Hi guys, 2:45 AM na karon. Oras. So, Domingo karon and bago pa mi bago anang mata mi ni Miliang kay nag-ampo then bago pa mi human og prayer og bago pa mi human og kanang sharing the word of God na si Miliang. So, adlawon among gianad mo kagalingon nga every dawn char every kadlaw is mag-ampo gid mi, then after naman nag-ampo kay gutom man mi. So salamat na mi sa suman ni hinantay ni Luloy ay suman. So among plano karon samtang mga on mi kay gutom man lagi mi is mag video reaction mi, mag-vlog mi samtang nanghaon mi, then magtan-aw mi sa vlog ni Florame Buholana. So kung kailan naman ni Florame Buholana, siya datong taga-Alicia, taga-Bohol nga vlogger nga naghanap po subscriber, sikat-sikat na po nya. Nakakita ko sa iyang vlog ganiha nga iya nag-isugot ang katong laki nga dugay na nanguyab niya si Dwight. Nya among i-react ang video niya karon. Tan-aw mi sa video din mo react mi ni Miliang sa ilang video. Ready na kami? So mo to then start nag-init pa magtubig si Miliang. Mga free mo siya, mga free. Gamit ba yung human? Saan to kung butang mo na mga niya. Kita mo no? Kita mo ninyo? Ito mga bata na katog. Then, i-play na ako ang video niya mga yan. Samtang na nga on, tanaw sa movie, char. Movie ni Florame Buholana. Like minutes. 17 minutes, 15. Dala. So, mag-start na ta. Yes, Oops. Mag-start na ta. Start. Mana cake nga. Mana cake nga. Yan yung saan. Sa birthday man ito ay. Birthday sa laki. Ikaw na ano? Sugot na ko. Lagi to na. Hi guys, so din ako sa sticky buns kay mama man niya palitan ng cake na madare sa Alicia. Na nakapalit ako cake, kita mo dun ganyan sa akin sa kasuhan. At dun sa tanyo, patang bumulali, nakibaw. Ay, buto siya Ayan Dwight. eh, hindi ko suhat sila. Dun sa tanyo, pakuha ko daw rin kayo, umusak na lang eh. Tuyo kayo pulma no? Tuyo kayo pulma ba? Iubo ng buko eh. Nadoy, kuhaan ako diri sa sticky buns. Sticky buns. Okay. Doy, may tawag mo paan ko Dwight. Pero wow, dito ko sure sabi ni Sharon Inzo, pero kasi Nagka na-views? Mga pilag Diyos. 20 mil to kabin niya. Ha? 20 mil ka pin. Ganyan ha. Ako pag-upload. Gising.
Chocolate ganache na araw ba itong tao eh? Magaling. Ano na ako ang nabili? Nagdadanan mo. Wala. Basta. Albert ko daw eh. Dito mo? Sa? Siaw. Siaw. Alam mo, pinayahan dandoy. Ha? Tuntong sa bago. Kaya sa sauna, tawgon na lang pura bulanag. Magnog amo. Hindi ako kasakay. Kaya nang uyab, bagay niya na. Nagagapuhan mo. Hindi na natagap mo. Talakan mo kuan. Ay, mga bata. Anak ko ila. Birthday ko mo siguro ni Daron. Birthday ko. Ay, saka ma'am. Unami din ko ha. Unami. Manupos ko nila. Manupos. Birthday mo siya. Happy birthday, Doy. Birthday ni Hinda. Happy birthday. Guys, ikuha na ko nila. At is ila ha kay kuan man. Saan dali mo, Doy? Ikro lang magano akay. Okay. Maniso. Subscribe diha. Subscribe. This is ako. Pagkasali na guys. Pagkasali na kayo. So, ikaboy pus mo to guys. Diyan ako guys sa ubos sa ilang bahay. Kapag rap na kung undoy dahil sa sumangil ko nga kananay. Mahal na ko sa kakay tanawa. So karon man. So sumay ko mahal na ko sa pero haragi todo padrap dari kaya ron makaistorya ka tagal dyan. Wala kayo ba na ning hangkit guys. Nga to ang nakasuwan. Naman dahil pag-iim niyo mga murag padagpadag at to kumuditso. Hindi ba o? Ako kayo ba o? Isa itong kauban dito. Ako kayo bang nabat kasi itong mga o itong mga igsuon. May nahin na taglakaw kaya ato na ning paaprihan ni dyan. Laman na anak. Sa isang reaction. Nalo ba din ang bata? Ako anak sa gusto. Wala sa kibo, Dani. Download na imo imo nga mga sounds. Doy! Hmm. Naganda mo! Nag-aasal Ano, sila. Doy? Tagalog siya. Doy! Ano ka? Happy birthday! Ayo! Happy birthday! Ayo! Ano ka? Lisod mo ka? Lisod ka? Washing. Washing. Washing pa to. Oh, kailis! Na, Alam nga, English. Ito nga yung kwan sa Arna. Dito yung ginagdada rin. wala ito ni magnog amo. Cake ka bagang regalo niyo. Cake ka regalo niyo. Yeah. Ako, kita ko. Ako may nagkago din ko. Huwag magkakita. Kita ra ka ngayon palit ko cake. Salamat guys. Nanginit siyang guys. Yan dito ni Gusto ulo. mo mabutog. Baboy. Ang ginamos na ni. Ay, awas ko katandaan. Asan na tamukaan? Ang sama atan. Saan na mag-abris cake na? Hindi ka magkauno. Isa ito. Marang. Ha? Hello, Marang. Ang palito. Ito na mo. Oh, ina ito eh. Wala na eh. Siguro daw. Pagkumuha, ano man. Ina ito. Eh, ipangatag na na. Pagkuha, naman good na. Wala, nagpato na. Sisita sa anak ko. Alam mo, sinakampay na sige ka na. Ikaw, ang sa'yo mong kumahagi na. Hindi para sa kayo makakaon naman ko. Okay.
Guys, mga sa economy daan. Nga na ta? Ito maghapon ng gi. Timplahan lagi pa na ninyo. Ano, lawas na na yung Litson. Kasi namubos-ramog na yung anak. Namubos-ramog na yung baboy. Panawan nito guys, pag ilang Litson guys. Pura ako, kaglawas dani. Uy, lang sang dani, matunot ka. Happy birthday, Doy. Happy birthday. Kupay, ikong kaan. Sila, ikong. Hindi na, yung kaan pagluto. Hindi tilapan. Pero man. Ani? Ano ka na ako ah? Ay, sabi mo. Eh, sanay mo yung nagkapihan? Sanay mo gito ha? Kilid na yung dagang amigas lagi. Ay, bali na. Ay, kuha na ka. Kaya nga, nakanes tayo. Ayun, kitaan man eh. Kwarto. Manang dugo. Magka. Ay, ah. Hindi lagi. Ay, ano ka na wa? Okay guys, so mga ansami para sa birthday ni Dwight, ang agad pang sabot, ang lang mga taraman yung dulo. Doy, abay na ni Doy, oh, manalig kaon, manakog kaon guys, ah. Manakog kaon kay, kutasanon ko. Diyan kantahan pa nito sundoy. Ato pa ni sigahan. Mga bata-bata, mga ibang kilig. Di ba? Ugada, ay nga, kakanin ako. Namalhin day may daresod kay, di uwa naman sa gawas, ni silong na may daresod. Say, uy. Hindi, maktami. Katawang ka. Ngamo pinakitan. Insa lagi. Ito sa ipatang sa kamera dari. Ato sa ipatang kamera dari. Ano ko tuyo. Asa Stay na siya. kamera dari dari. I love you too ba? I know you too. Kuno na you too. Uy. No may tu YouTube. Ang gani YouTube. Berasa man eh. Wala sigahin. Kani mo sigal kani? Hindi ka na may Ilang matanda ang kamera. Kung ngayon ay sing. Amin niyang mo pagsuwat. Eh. Sama ni. Udah. Udah. Betul na yung extended ko. Kawawa kin kay. Kung bitaw. Ha? usap ka. Subod na ko no? Love you. Matanda ka din man kay. Subot na ka. Subot na ko. Subot na ko. I love you. I love you too. Ha? Sure ka? Subot ka nimo? Abi ka nang jago ka. Namakpak ko. Diba? Wala ko mag-ipanig. Hmm? Mag-ipanig. Salamat. Ay, sila ka ito pang ano? Ato ka ito pang natunig. Salamat ah. Salamat. Salamat eh. Salamat. Okay? Tapi, usa kani. Saan sa? Kani bisabot ko lagi. Sige magig. Now. Subot na ko. Hindi. Dati. Luwa lagi mga soko lagi. Maguguyat na ta. Oh, matawag ka. Mukha na sila. Okay rin you guys. Nga, ang way me. Yes! Yes! Oh, iwasan kayo sa kumura. Mag-umalipay. Yes, kayo mo kung mag-expect na. Hindi ko Kaya one week. may tubo. Mag-umalipay.
Basta mag-isikuhan niya eh. Kaya kung mag-consult ko. Ano? Nalipay. Yan, day malipay. Yan, day malipay. Nalipay. Yan, day malipay. Kapit ko po eh. Nasagad mo. Ang kasi, bata lang ako. Eh, mo naman siya siyempre. Ito, Nasigahan ba? asa ito yung pan. Nasigahan. Asa ito yung pan. Right there. Sama rin. Tudo. Nasigahan, nasigahan. Ayam na Isagot na ako. Answered prayer. Answered prayer. Tingnan na din, no? Answer prayer. From the beginning. From the beginning. Parang. Sa professor, good po. Yay! Happy birthday! Wala na. Lord mo. Wish! Wish! Doon kayo lagi namatay! Nasa lang bumado kayo matay. Godless. God knows. Hindi pa. Hindi pa nga yan. Kasi panalo. That's not. Hindi panalo. Speaking of. Kaya kailangan good health. Mga mayong tao. Mga mayong tao nga nagsuporta nimo. Diba? Nangawa ang mga laki. Wata-wata Hindi na. na, no? Hindi mo. Pagkilig na. Ang padadod kasi ng kuhan. Mana? Lano? Yan, doon sa Lato? Ate tamang Hindi pa yung good ko. Hindi naman din naman may pag-asin. Ayaw naman ko. Inside. Inside it. Mali pa ito. Happy kung nabot. Nabot kasi mo kinabuhi. So, sana all happy. Happy kung nagkailagot pa. As. Beautiful. Hindi mo ko may guys. Asa naman mo, boys? Hindi pa yun. Oo. Mura ba di mo? May setido rin mo. Sakto na yung mga. 2 years na po dyan. Hindi pa ako. Paabot. Gani, anda. Ang kamalipay. Sa 2 years hindi pa abot. Di pa yung good ko. Uy, di na mo mga kan. Maaluy. Sila ba? Cake naman. Dali, dali. Dali, cake dali. Dumi ang pag-mistake. Labi ko mo. Bye. Love day ko niyo. Labi ko mo. Labi ko mo. Di subot naman eh. Salamat yung nakita niyo yung pag-deserving na ito nyo. Baka hindi mo. Kung doon bisa Yan ako daw. bisa bang mura kung naog mo? Ano good? Pero na-mindset na din mo. Murag na ako. May kita ko rin sa taon. Ganun ba? Uy, berada doon sa sila. Yan, hindi sigigiti. Ay, sa kasi. Na. Naligo sa buwan. Masagot na ba? Kaya. Ilatan ka na ito. Basta ka, ligo ka doon. Ligo ka doon. Ay, pakagod. Ang ilong ka marag ang amo. Uy, dapat sa Adiza dahil ang nabuang. So,
Wala yung tanaw yan. Hindi kilig. Namuot eh, Milyang kay. Kalamuot kay mo silang duha eh. Medyo awkward itong pag. Medyo awkward pero wow, baya po. Sa part ni Kaane Floor ba. Medyo wow. Kasi Dwight po kayo medyo na-wow po. Kilig eh. Kalamuot. Isa atong huwaton kay mutana tayong Milyang kung sa itang ikasulti. Hindi kasulti ni mo ba? Tarong ba? Inag-old daw. Uy, siya kasulti. Kilig ka ba? Medyo kilig po. Mura. Tapos yung nawaw ba nga na siya. Ano ni mo magnaw ka mo sa Dwight din. Di mo namin okay lang po din, no? Tingnan mo. Dili man. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Tingnan mo. Okay lang. At bitaw. Okay. Ang mga mensahe dahil ni Flor o ni Dwight nga congrats kay ka muna di ay. Kilig kayo. So mura to among ka-react guys. Ano po daw may kasulti nga ni Dwight o ni Flor nga hinaot magdugay sila niya. Di sila magpatandog sa mga kaya naman kung na bash good nila. Ang daira ng mga bashers oy. Okay ra. May basher na na. Mo to sa last ito nga part na video nila kay ingon mo to sa Flor nga hinaot na okay ra mo nga nagsugot na niya si Dwight. Nga suportaan niya po daw siya bisan og musod na siya sa laing stage siya ng buhi. Kaya siguro na uban nga di gusto ano sa ba. Dili po da makakontrol sa kinabuhi sa usa ka tawo bisan pag ni-support ka sa iya ha ay vlogger mo siya iya mo yung desisyon niya sa ingon pa siya ito nga iya yung desisyon ka iya mo kinabuhi. So congrats sa inyo ha Dwight og Flor and hinaot nga kan mag minjo ng sunod. So more to ano na Milyang. So thank you guys sa pagtanaw ng video na ito nalipay mo kung nag-enjoy po mo sa pagtanaw. Kung nag-enjoy mo guys ayaw mo kalimot sa pag-like, subscribe po mo sa akong channel kay para makakita kung Milyang video. So mga unami kay muna init naman napi pa ni. So bye guys, bye.